Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Way paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigalaan nga Huwebes o gapit sa 7 na. Nining buwan karon mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maisgutanan karon nga buntaga mga kaigsunan, ang Senado nakahukom na nga i-archive o ipadaplin ang impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Sa boto nga 19 ang pabor, 4 ang supak ug 1 ang ni-abstain. Straight to the point. Tuwa na, nakapahuway na mahigalang impeachment sa Senado. Straight to the point. Atong pagtagad ni mga higala gikan sa pagsugod kagahapon padong pagkahuman, no? Kini maong motion ni Senador Rodante Marcolita. Straight to the point. In fairness, mahigala Senador Rodante Marcolita, bag-ong senador, apan ipakita mahigala sa iyang katakos didto mahigala sa Senado kagahapon. Straight to the In point. fairness, mga sukit tig paminaw, 4 ka mga speeches ang ating pabati karon kadtong mga dunay gyud mga higalay mga medyo katuntanan mga speeches, okay man to. Pero kining 4 medyo mao ni mahigalay mga bugat-bugat gyud, ang kang Marcolita, ang kang Alan Peter Cayetano, ang kang Chis Escudero og Amy Marcos. Straight to the point. Ato pagtagad lubuntaga mga kaigalaan. In fairness pod mga higala sa oposisyon, in fairness mahigala nila ni Kiko Pangilinan, Senator Risa Hontiveros, Tito Soto, og inguman si Bam Aquino, lakip na gani mahigala si Ping Lacson. In fairness mga kaigalaan, si Ping Lacson medyo nipakita mga higala og kanana ang ibutan ta lang fairness, no, sa iya mahigalang mga pangutana, ang iyang interpolation mahigala ngadto sa nag-sponsor gyud nangamahan ining maong motion to dismiss, o ingon man mahigala sila si kay Kiko Pangilinan, Tito Soto, ikumbati sa gyud sila mga higala, although medyo alanganin gyud mga kaigalaan si Risa Hontiveros og si Tito Soto, considering nga dili man sila mga abogado mga kaigalaan, medyo malanganin gyud sila ni Marcolita mga sukit tig paminaw, pero in fairness nila naning kamot gyud taon po sila. Yagi tala ni katawa mga sukit tig paminaw, pero medyo lisod sa gyud nimong tandugon sa Marcolita mga higala kay antigo sa gyud, no? Sa akong evaluation kagahapon mahigala kuan gyud kini ni ang mantigo gyud, no? Sini si Marcolita bag-ong senador, pero pakita gyud mga higala nga wa mga kagalaan maalkansi og wa mga higala magmahay ang katawhan nga gibutang sa sa Senado. Straight to the point. Mantigo kini si Marcolita. Gitabangan ni gahapon mga higala og kuan atol mga higala sa question and answer portion. Oo, si beauty pageant pa na Q&A kasama nga kay atol sa interpolation mga higala. Gitabangan sa Marcolita may galag pangutana, nakabarog yun o naka-explain yun sad mga sukit tig paminaw.
Straight to the Nagatanig point. pagtagad butaga. Unsa may bot pasabot? Ang iya may gala motion to dismiss. Kini iyang motion to dismiss gibangga may gala ni Senador Tito Soto og motion to table. Sa may pasabot sa motion to table, kay balik-balik gyud motion to table, motion to lay the table, motion to table, motion to table. Ang uban mo kunahuna man murag hilig siguro ni ato sa bar nga magkuhag babae og i-table. Unsa may pasabot mahigala motion to table. Ato ni tagag pagtagad karon mga kagalaan sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kayo point. ni compromise sila pinaaging Senator Alan Peter Cayetano nga motion to archive. Kini si Alan Peter Cayetano kaduhanan ni naka-amend with regard mahigala sa impeachment complaint ni Sara Duterte kay sa unang 19 Congress kadto si Senador Bato de la Rosa sad mo nag sponsor sa motion to dismiss. Dili madawat sa pikas nga grupo mo nang gi-amend mahigala ni Alan Peter Cayetano og motion to remand. I-remand pangahigala ang articles of impeachment ngadto sa lower house. Si Alan gyapon Cayetano maoy nag-amend. Karon ang kang Marcolita mahigala motion to dismiss gi-amend sad ni Senator Alan Peter Cayetano para mag-compromise mahigala ngadto sa motion to archive. So ato ni tagag pagtagad mga kaigalaan kay aron ma-explain nato unsa man ning motion to dismiss, motion to table, motion to archive. Kay kuban may gala na libog unsa man isuto nga sige malag motion to table basig mahilig ni mga to bar unya magkuhag babae aron i-table. Natay pagtagad lumutaga mahigala. Pero atong evaluate nako, pag-evaluate nako mahigala ang maayo mga speeches gito kang Marcolita, kang Alan Peter Cayetano, kang Chis Escudero o kang Amy Marcos mo ni mga speeches may galang medyo makatandog ba, Straight to the medyo point. makapaukay ba, bisag itong Amy may galag speech ni Amy makagalaan, medyo makapaukay sa to. Ang speech ni Amy atol sa unang motion ni Bato de la Rosa motion to dismiss ni Bato de la Rosa, katong speech po ni Amy medyo makapaukay sa to. O kini niyang speech po karon maog hapon tagantan pagtagad rumuntaga mga kaigalaan. Straight to the point. So upat ka mga speeches akong ibabati ninyo katulad yung kuan lang sad. Mga maayo to in fairness maayo tong tanan pero kung ako ipabati tanan limang kag pila ka abdan tag siyam. Ako lang pick upon katong pinakamaayo nga mga speeches nga dunay mga honor gyud. Kinsa man Marcolita, Alan Peter Cayetano, Chis Escudero o kining kang Amy Marcos nga dunay mga unod nga worth na to nga i-discuss pod sa kahanginan. Ang uban mga maayo to. In fairness may gala sa opposition, Kiko Pangilinan, okay man sad, no? In fact, in fairness ni Tito Soto og ni kini ni ang Risa Ontiveros sana ning kamot gyud sila barog. Although alkansigit sila sa debate ni Marcolita, abogado mo si Marcolita og practicing lawyer. Kabantay mo, lupitan gyud kanunay. Di siguro kay mabantayan sa uban pero og imong tan-aon labi na katong pag-ingon ni Tito Soto nga naay jurisdiction ang Senate kay nakarob na gud mo. Itubag siyang Chis Escudero mahigala legally speaking kana nakarob wa nang pasabot, it does not follow nga naanay jurisdiction ang Senado. Ang Supreme Court may miingon mismo nga wa maka-acquire o jurisdiction ng Senate. Tagantanig pagtagad no butaga mga kaigalaan. Unya si Risa sad, in fairness si Risa Ontiveros, bahala na lang magtan-aw sa siyang cellphone. Naningkamot sa din taon, no? Og of course, doon ay mga staff to nga nag-supply niya og unsay angay isulti dito, natural naman sa may gala sa mga senador. So basa in taon si Risa pud sa iyang staff og sa nag-supply ito or unsa ba kato. No, doon naman sige mo tabang. So, medyo okay man. Pero pag site na ni mga kaso, medyo nalanganin siyang Marcolita. Pag-ingon ni Marcolita nga wa pa mahitabo sa iyang pagka-practicing lawyer nga ang Supreme Court by a unanimous decision ni bali ang usa ka unanimous decision sa Supreme Court sa issue mga higala nga violative sa Constitution, sa issue nga void ab initio, wa pa mahitabo nga nibalitok ang Supreme Court. Si Risa Ontiveros ibaos coach mga kaso ay sa di ay mga kaso ay ang problema pagribinta pang Marcolita na kuan siya na shock siya wa na magkakuan kay ngano mapag Marcolita unya unsa man na in bank decision or division medyo na kuan sa Risa ngano man masabot na to di man gud sa abogado so wa nas ang uban nga mga dadon sa glawom nga discussion maglisod na sa Marcolita pero in fairness niya naningkamot gid sa taon naningkamot sa gyud no. Bahala na og dili lawyer si Risa pero
bahalag magkamamo ning kamot sige taon siya. Busa kadto mga higalang mga fans ni Risa Ontiveros, okay ang inyong idol nga si Risa kay bisag magkamamo mo kumbati lang gyapon. Dito sa may gala wa na sa kagwanta og pinaksiay og debate ni Marcolita pag ingon niya naaman. Gisait na naaman. Oh, League of Cities ni balitok ang Supreme Court mao ni mo na. Papangutan ng Marcolita unsa man, in bank na or dili, in bank or decision. Dito na wa na sa mahibaw unsa ba kani? Unsa man in bank unsa ba division? Kaya pagtagad no buntagas tuban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now kagahapon atong giobserbaran mahigala alas 3 sa hapon gyud magsugod tong debate gahapon dito sa Senado. Perting dugaya na human oy. Abot na lang mahigala mga almost 4 hours. Pag abot upat ka oras voting na tayo daghadugay ba ani? So, butuhay na dayon. Pero na-compromise mahigala kay ang una yung motion mahigala ni Marcolita. Senador Rodante Marcolita. Kini bag-upas Marcolita ha. Pero bagong senador pero gahapon nagpakita mga kagalaan nga dili nila mabangbang day. Dili mairok-irok lang si Marcolita bisag mag-upa. Dili pwedeng irokon. Gitabangan gud sa gahapon mga higala. Pero sustain man yun. Daghag bala. Daghag sud ang utok ni ining Senador Rodante Marcolita. Oh. Ako, gibalit na ko ha, gisaning mga kwan. Ako ang gibalit. But in fairness, may gala po Dres Picas. Senador Kiko, ilang ito kitabangan? Kiko Pangilinan, Tito Soto, si Risa Hontiveros, Bam Aquino, kayo mo, kwan yun, arte. Pero ang tingog yung mayo, si Risa, Tito, si Kiko. Si Lacson sad, ni tingog mga higala, medyo kwantong iya mga pangutana, mga kigalaan. Morto siya mga higala og mo pakitag takilid gamay, mo pakitag fairness gamay, mo pakitag na sa tunga, mo pakitag na sa kilid. Andiri mga higala sa kuan, nabutang gyud nga ang nagbangga gahapon ang Duterte Black og ang grupo mahigala nila ni Kiko Pangilinan, ang oposisyon yun. Nga klaro ba? Ay kining uban mahigala ko man eh. Labi na katong administration o uban pa. So, kinini ang medyo nahayahay si Bato gahapon kay timan niya, katong unang motion to dismiss mahigala sa 19 Congress, si Bato ba ito? Si Bato mga higala maoy himo sa motion na pato si Kuko Pimentel at the time sad gitabangan pod mga higala sa Bato adto. Pero na-rescue siya ni Alan Peter Cayetano nga ato laning mo mag-abot sa tunga mo tong gi-remand ang kadtong maong articles of impeachment. Karon wa na si atis na lawyer gyapon sa ila ba? Out Kuko in Kiko. Mura sa substitution ray ba? Out Kuko in Kiko. Nganong importante man ako sila tungod kay mga lawyers ba? Importante na ay lawyer sa Picas, na po'y lawyer sa Picas. Kay medyo malanganin man yun sa pag-abot na mahigala sa pinaksiay na sa debate, medyo malanganin yun. Di pagunsa ba? Hindi ako, klaro-klaro lang ba nga evaluation. In fairness ni Tito Soto, ningkamot ko po siya. Mo na nga, katong gusto mahigala ma-impeach si Sara, gi-idolize nila ni si Tito Soto o si Risa. In fairness nila ha, ningkamot ba sila? Bahalag magkamamo na gini debate basta ningkamot kayo. Dili mairok na si Marcolita eh. Daghag bala gyud, daghag suod utok ni Marcolita. Limang ka naghantog na human mga kagalaan. Wagi mo hotdi og kitarungan. Makigbil to bill og sa boxing pa ba, makigbil to bill si Risa ni Marcolita. Kuan gyud, padung gyud ka knockout kay medyo malisod man. Labi na katuwa talamat. Katong portion mahigala nga niingon si Marcolita, wa pa ko kakitag decision Supreme Court sa akong pagka-practicing lawyer. Unanimous decision nga nibali ang Supreme Court nga kanang maong decision naghisgot og void ab initio og kana violative sa due process nga niingon pagyod ang Supreme Court nga immediately executory. Medyo lisod. Lisod.
Nisuway si Risa Hontiveros og argyo. Well, in fairness, may gala naman say malagmit nga gisuplayan siya ato. Well, okay naman po na, di ba na? Tinuray lang ba kinini ang namagi mag-supply nila? Kay kana mga maayo ng ato mga senador, pero doon na po na mga staff. Of course, day. Understandable na. So malagmit, gisuplayan si Risa dito dayon og mga kaso mo ni. Ina nga na ay mga cases alang nitabo na. Nga ang Supreme Court ni flip-flop. So gi-quote ni Risa, sana may mga cases mo ni muna. Pag-bounce Marcolita may gala nga o unsa man na in-bank or division, unsa man na nga pagbali, in-bank decision or division nga decision. Naglisod si Risa Hontiveros og sustain. Quick si Marcolita ha. Pag-ingon may mao ni mga kaso. Nagtuo ka mahigalag. Ayay, nakabaw si Risa pag-ingon pa unsa man na nga kwan. Iklaro unsa man na in-bank decision na or division. Nagisgot na void ab initio, nagisgot na violative sa due process. Wa na maingon si sa exact words ni kwan day Risa ja ay sa ako sang kuno na ako sang tan-aw unsa ba ni, ha? Dili ka sustain si Tito Soto, di ka sustain og debate ni Marcolita, si Risa di ka sustain. Pasabot na to, di man mga lawyer sad gyud lagi. Makasabot na ta. Pero in fairness nila naningkamot gibaya intawon. Bahala na og magkamamo. Si Kiko Pangilinan unta to, pero man lahi man to Kiko. Dapat katong mga cases nga gipangkot ni Risa si Kiko to pag ingon unsa man in bank or in bank decision or division makakuan gyud si Kiko dayon. Kay parehaman ang language mahigala gud sa kwan jargons maguning uban nga mga kwan sa lawyer. Medyo wa makakuan gidaog lawom nga diskusyon na mura ni siya mahigala ba og gida ni Marcolita sa lawom nga diskusyon na lumo si Risa. Og linom sanay pa ni nga res daplin lang ta maglinom sanay ayo kog dada sa lawom kay bida. Ato lang ning agi kato katawa mga sukid tig paminaw. Porbida mga kaigsunan. Pero sustain yun Marcolita hamo na ngayon ko. In fairness may bagong senador pero mantigo yun. Ang mga taong nibutar ni Marcolita wa magmahay sa inyong boto nga inyo sing ibutaran. Kamao. Og unya kadto ang in fairness pod lagi nila ni kuan ni kumbate pod sila. Si Kiko Pangilinan ni kumbate pod si Risa og si kuan ha, Risa og si Tito naningkamot sila. Bahalag magkamamo pero naningkamot gyud. Na atong i-explicar ni ang unang motion gyud, motion to dismiss. Gisaw ni Tito Soto og motion to table. Aron mag-compromise, gisaw ni Alan Peter Cayetano nga motion to archive. Unsa man ning mga motions? Say pasabot ani. Kay ko man libog gyud si mas Tito Soto. Sige man ning motion to table. Hilig gyud adto sa mga bar bitaw kay nya man mo kuhag babae mag-table. Pero dili na boy pasabot ha. But pasabot mga higala ana. Kana pag ingon may galang Marcolita motion to dismiss. Ang kadtong impeachment case ipa-dismiss na ibasura na to kay mutahod ta Supreme Court. Ha? Na may desisyon ng Supreme Court. Pero si Tito Soto niingon motion to table, buti pasabot may gala nga kanang imong motion ato sa nang ibutang sa table, kanang imong motion ato sa i-postpone ang discussion ana. May but pasabot. Nga naman maghuwata kay doon na pa'y motion for reconsideration nga gi-file ang House of Representatives dito sa Supreme Court. Mo na pasabot ni Tito Soto. Ni argue po si Marcolita nga mo desisyon ta. Tungod kay kini mga higalang maong MR sa House of Representatives mga sukin tigpaminaw. Medyo based on experience sa iyang pagka-practicing lawyer, kanang decision sa Supreme Court nga unanimous tungod kay violative sa due process, void ab initio, niingon pa Supreme Court immediately executory, suntok sa buwan. Nga mo bali ang Supreme Court ana. Immediately executory naman. So tuldukan na nato ni. Mo ni ang kang Marcolita mahigala nga gustong mahitabo. Kay aron maka-focus na ta sa ubang mga trabahoon. Sige, nitingog sa Alan Peter Cayetano, pagpatunga
Arita, kini nga kuan atong motion na gamiton. Motion to archive. So dito nagkasnabot mahigala kining motion to archive mao gihapon. Ang epekto mahigala to oh. Mao nang gahapon mo naghimo to mahigala ilang mga speeches gapon mo ra gyud og namatay ang impeachment, kuan na lang sila. Arita magsulti og nay mamatay. Mura to mahigala og nag-eulogy mahigala sa pagkamatay sa impeachment. Kanto ilang mga speeches gapon mo to, tribute na lang to. Mura to silang tribute sa patay, patay ang impeachment. Ato lang nayagi katawa mga sokit ng paminaw. Ako ipabati ni Marcolita hanya atong nakabati naman mong tanan ba pero ako ipabati nyo kay atong akong putlon sa ding ako ipabati nyo atong putol-putulon para ma-explain na to okay. Now atong balik-balikan mahigala to mga isgutanan labot ining impeachment. Ang nakanindot mahigala nga ni decide ang Senado ana pagtahod gayod no sa Supreme Court pag iwas mahigala paglikay nga naatay constitutional crisis. Kay doon na tayo constitutional crisis magkagubo ta ning kalakiha o tinuod tang nagmahal sa atong nasod ato mga higalang tahuron ang mga otoridad base sa atong constitution. Ang Supreme Court once mo decide siya og usa ka kaso mga higala sa amin ning kasuha mga kagalaan wa mapasabot nga labaw siya sa uban nga mga branches of government. Ba't nagpasabot ka na nga iyang gi-uphold ang Constitution? Tungod kay siya man mo'y gitahasan mga higala nga maoy mo interpret sa mga balaod o sa provision sa Constitution mga suking tigpaminaw. Tan-aon sa Supreme Court, dunay jurisdiction siya sa mga kaso sa bisan asa nga branch of government. Lagi na nalatid sa Constitution na under Article 8, Section 1. Bisag asa nga branch of government basta naglambigit ka na o grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Straight to the point. Manay prangka-prangka pag-istorya. O namingon ang uban mahigala nga unsa may kalainan yun anang motion to dismiss o motion to archive o motion to table. Ngano magyud sige magbalik-balik itong table? Ato nang isgutan mga kaigalaan. Straight to the point. Unya mga kaigalaan ang ato di ayrong pagsaulog sa ika-400 indiken 56 no? Nga kasumaran sa province of Cebu mga higala. Nakanindot kay gahapon mautong pagkasaulugan unya karon do na nay ipahigayon nga medical ug surgical mission. Kato akong giingon ninyo mga higala nga moadto ang mga ang Kapitulyo moadto mga higala sa mga kalungsuran. Karon ang una ron ang Kamutis. Tuwasas Kamutis ron nga mohatag og mga services. Apil ang surgical services may higala so ilaning ang kanindot ani manggod kay nay-tie up nila nga mga hospitals, Chungwa Hospital, Cebu Doctors, ang UCMed, no? Ug uban pa nga mga hospitals paghatag og serbisyo ngadto sa mga tao. Unya nakanindot pa gyud karon mga higala kay si Governor Pambari 4 naka-hire na o mga doctors, no? Naanay mga medical doctors, mga general practitioners nga na-hire ang Kapitulyo mga sukid tigpaminaw. Unya kinindusi ka mga doctors ni nga i-assign sa 8 ka mga hospital sa province. Straight to the point. Nindot ni mahigala at least na ana mahigala ang mao ni ang ilang pagkuan courtesy call ni Governor Pambari 4. Sumo ni mga higala ang nahitabo kagahapong adlaw. At least kuan anniversary mga kagalaan sa probinsya Sugbo, wala na ang suroy-suroy. Nia mga higala ang matawag nato og pagpakita nga tinuod na mga higala nga serbisyo. Muna nga karon do na mahigalay suroy-suroy ron si Pam pero ang suroy-suroy nga pagserbisyo. Ato ko na paminaw ni day unsa ning iyang video day. Mo ni mga doctors nga na-hire sa probinsya nga i-assign sa kalungsuran. Naay audio. Mo ni. So mo ni mga doctors may gala nga idugang ngadto sa mga provincial and district hospitals, no? Nakuha mo ito mga doctors kay pangtanggal man to sila mga kagilaan. Pero karon ni ana,
Ako sang gisingit gamay ni mahigala kay dunatay atong pagpahigayon karon sa atong mga kalihukan sa probinsya sad, mga sukintig paminaw. Tuwa karon mahigala sa Camotes area, no? Kini ni ang kuan 12 ka mga doctors ang i-deploy sa 8 ka mga hospitals under sa Cebu province, mga sukintig paminaw. Okay, so ang una ron nga ilang papahigayon og medical and surgical mission to aron mahigala sa Camotes Island. So maserbisyuhan dito mga kaigsunan ang pila ba ka oras ang pabiyahe day gikan sa Danau padong sa Camotes? 2 hours? 2 hours. Ato kunong kumustahon si Kwan. O kumusta lang? Kumusta man naabot na ba sila dito? Mo situasyonal balanday ba? Nya kinsa nila mga kauban ditong nanakay sa barko? Mga kahigala, no, before ka mo ari sa atong isgutanan sa impeachment, ako lang gisingit gamay mga higala kay gahapon ang ato mga kauban na nakadto ba mo buyki kagahapon o sila si kasamang remark ngali sa Kapitolyo mga kahigalaan kay dunay tabo sa Kapitolyo unya nagasalo-salo sab sila dito sa uban pa nga mga kini mga trabahante diha sa Kapitolyo, mga sukintig paminaw. Tingali makahatag og situational report kumusta man saman sila kisama ilang mga kauban day pag-adto na ba mga doctors o na ba mahigala ang mga matawag nato mga kagalaang kinini ang mga doctors na ba ang mga tambal unsa ni mga kuan, no? Okay, so mo ni mga kagalaan ang 12 ka mga doctors nga nag-courtesy call kagahapon dito sa opisina ni Governor Pambari 4 mo ni ang mga na-hire na mahigala sa atong Cebu Provincial Capital. I-assign na sila, no? Ato ning tagag-pagtagad mga kagalaan kay dunay ipahigayon nga kuan karong adlaw gyud sugod kay tibuok month of August mo man ni mahigala ang founding anniversary mahigala sa province of Cebu, no? Ang katukuran sa probinsya sa Sugbo. So ang tinuuray lang sa pila ka katuigan kadto siguin mo toy First Lady Governor. Kini si Pambari 4 ang Second Lady Governor. Ang kalainan lang nila kay lahi man to iyang suroy-suroy, lahi po ning suroy-suroy ni Pam. Ato lang ni agi katawa-katawa mga kaigalaan kay kini good news na sa ato mga higalang mga kaigsunan, mga katawhang Subuanon nga ni ana ang paghatag yun og serbisyo mga higala ngadto sa atong mga kaigsuunang mga kabos. Mo ni ang importante. Okay ko ani kanang suroy-suroy mga higala mo gasto makagasto man ta mo suroy-suroy ta pero ang gasto para sa atong medical mission, surgical mission. Anindot ka na nga klase sa suroy-suroy, no? Dili nang suroy-suroy mahigala nga mo gasto tag 200 million anang kiat-kiat lang kasamang kay ano suroy-suroy gyud nga klaro. Kaya ito ipabati ibalik ang video kasama nga names with audio kanay. Sige isugod ko no. Thank you Captain Doctors and know that you have my full support. Thank you na request with an improvement of our healthcare system. Thank you Captain Doctors and know that you have my full support. Thank you Okay, so muna ang mga doctors nga ready na nga mo serbisyo mga kaigalaan alang sa atong mga kaigsuunang Subuanon. Atong i-check si kasamang RV Veloso kay una ron may gala nga pagpahigayon og serbisyo karaban tua sa Islas Camotes. Ang atong reporter tuwa karon dito mga sukitig paminaw sa Islas Camotes. Pag-cover ini mga higala so duha ka adlaw ni nga karaban, no? Mga kaigalaan, no, mga serbisyo dito sa Islas Camotes karon Agosto City ug Agosto 8. Kini magong Camotes Island dunay ni sa San Francisco, dunay Tudela ug dunay usaday Pilar og Puro. Okay. But ang Pilar mao ni ang kanamo tabok pagkaglain nga kuan. Sige ato sa i-check sa kasamang RV Veloso ang ato karon ni Kuyog mahigala sa kuan. Mao na akong giingon ba nga kanang suroy-suroy ni Gwen wa kong pakuyog kay og reporter kay sa may kuyugon anak mga higala nga suroy-suroy ito kiat-kiat na. Hindi ko pakuyog reporter na sa may ibalita nila dito. Magbalita sa itong lami mong kaon rin.
Lagyan na ni sayaw na si Gobernador Gwen na lami among kaon rin na la po. Ain ko di ko ganahan anang inana. Pero kani medical mission man. Nindot ni mahigala nga pakuyugan atong reporter kay duna mahigalay serbisyo karaban dito sa Islas Camotes karong adlaw gyud. Karong adlaw ug ugma. Duha ka adlaw ni mahigala mo na nga ko sige atong pakuyugan og reporter. Live and direct mahigala gikan sa Camotes Island to karon tong reporters kasamang RV Veloso. Dili pa ta mo balik sa discussion mahigala labot sa impeachment. Ako sang kamustahon kadali si kasamang RV Veloso. Kay to karon kuyog ron mahigala sa suroy-suroy ni Pam. Suroy-suroy sugbo sa pagsuroy-suroy sa serbisyo. Serbisyo karaban, no? Lahi itong suroy-suroy nguyen. Kapila ko imbitara itong suroy-suroy nguyen. Di ko anang suroy-suroy. Di kay ko ganahan suroy-suroy nga. Happy-happy ta na daghang naglisod. Nya kaun-kaun ta la nya na daghang naglisod. Paita. May katuno dito siya. Kini klasiya sa suroy-suroy nga mga karaban of services. Kay ang suroy ron Camotes gigiuna, no? Unya duna pa mga higalay naka-schedule pod ang Cebu Provincial Hospital sa Bugo. Naapod dito. Unya sa sunod pod naapod mahigala sa Cebu Provincial Hospital sa Karkar, Cebu Provincial Hospital sa Danao. Dunay mga services nga himuon nya na kanindo tie up ang mga expert. Sumuni nga nindot ni. Sumuna karon tuas kasamang RV Veloso dito atong kuhaon sa ang situational report kay duha ka adlaw man karon og ugma. Ako sa kumusta og naabot na ba ka sa isla ron? Wa ba kay bawod ang dagat in taon ha? Ato ni tagay pagtagad mahigala kay duha ka adlaw nga serbisyo karaban. Ato i-check si kasamang RV. DYHP RMN Report. Yes, kasamang RV, kumusta diha? Yes, kasama Attorney Rufil, live ta karon dinhi sa lungsod sa Tudela maugi pag-abot nato kasama Attorney Rufil dinhi sa ilang pantalan kasama Attorney Rufil. Makita ninyo nga kasing maayo, salamat na lang sa Ginoo no, nga maayo na ang panahon kasama Attorney Rufil. Linaw ra man dayon dagat in the RV, linaw ra man dayon no? Oh, yes, kasama Attorney Rufil, linaw ra ang dagat. Salamat ta kay pagniagi ra bang adlaw kanang naihugon-hugon sa kanang lain ang panahon kasama Attorney Rufil. So, bago pag yun naabot diri karon kasama Attorney Rufil, mulabang ta ngadto na ta paingon sa Pilar kasama Attorney Rufil din ipahigayon na ang medical mission o guban pa nga mga services nga ipadangat ngadto sa mga Subuanon dinhi sa isla sa Camotes kasama Attorney Rufil. So, Pilar ang unahon kasamang RV, Pilar ang unahon. Yes, kasama Attorney Rufil, Pilar unya dayon ugmang adlaw mo na diha sa Poro na sad kasama Attorney Rufil. Okay, sa ato pa kasamang RV kuanday ni. Unsa may pamaagi diha mo sa Danao ni Agi ganina pagtabok padong diha sa Camotes? Yes, kasama Attorney Rufil, gikan ta sa Kapitolyo, sayok ay ta kasama Attorney Rufil mga alas 3 unya naabot ta dito sa Danao mga alas 4 ni alas 5 kasama Attorney Rufil, dinha na mi sa Danao Port unya padung nagyud ganhi sa isla sa Camotes via San Francisco mi kasama Attorney Rufil unya dayon diri sa Tudela na dayon unya Haris Tudela paingon na talabang sa kanang Pilar unya ugmang adlaw ngadto na sa Poro kasama Attorney Rufil. Okay, pila man ka oras ang biyahe gikan sa Danao padong diha sa San Francisco Camotes? Murag ila ra ba ng lugar ni Idol Buike kasamang RV? Naara sa mga 2 hours kasama Attorney Rufil ang ato ang biyahe unya linaw raman sa duwa man sa kapulian sa dagat kasama Attorney Rufil unya diretso ra pud ang biyahe paingon diri sa Tudela kaya naka-convoy man sad ta kasama Attorney Rufil unya kauban sad nato ang mga abogado sa baryo sa ato ang mga medical personnel at mga doktor ang AFP ang naatay taga DILG, taga Department of Agriculture, DOLE, CSA, Pag-ibig PhilHealth kasama Attorney Rufil, ug ang uban pang mga authorities kasama Attorney Rufil nga muabag sa 2-day nga caravan of services. Akong lakbitan kasama Attorney Rufil. Kasama RV gamay lang. Pila pod ka oras ang pabiyahe gikan din ha karon naa naman mo Tudela no? Padung mo dito sa Pilar pila ka oras kuno ang biyahe? Kadiyutra daw ang biyahe kasama Attorney Rufil kay tabukon labang raman siya kasama Attorney Rufil dili ingin maabtan gyud duha ka oras sa ka oras kasama Attorney Rufil kadiyutra gyud daw. So asa man mga tug adto mo Pilar or balik na mo sa diha sa Tudela?
balik mi diri sa San Francisco kasama Attorney Rufil. Diri gyapon sa Tudela kay nasumpay ra man gud siya kasama Attorney Rufil. San Francisco niya naaray gamay nga kanang pero siya aisle kasama Attorney Rufil nga diretso na siya sa Tudela. Okay. So sa San Francisco kay ang San Francisco maay mas muoy na ay accommodation kasama Attorney Rufil. Mo sa na atong susihon, daghan ra ba tag listeners diri kasama daghan. Rufil, no? So mahimamat sad nato sila during sa Caravan of Services kasama Attorney Rufil unya. Muna nakanindot sad ba kung mabisita sa nato ang ato ang mga isla kasama Attorney Rufil, mahimamat sad nato sila unya matanaw pod gyud nato ang sitwasyon pod nila dinhi kasama ang Attorney Rufil. So akong lakbitan ang mga services nga mahimo nila nga ma-avail kasama Attorney Rufil karong adlaw ug ugmang adlaw nakip ni ana ang X-ray procedures ato ang mga diagnostic services. Sa puro ni siya kasama Attorney Rufil, laboratory test, ang ilahang electrocardiogram or ECG kasama Attorney Rufil. Naasay mga ipahigayon nga mga minor surgeries, ang mga doktor magdepende hinuon sa recommendation kasama Attorney Rufil after sa consultation nga himuon. Libreng mga medisina, mga vitamina, na ay dental extraction kasabot sa ibot sa ipon kasama Attorney Rufil, nutrition counseling, doon na sa mga libreng pagkaon kasama Attorney Rufil nga ihatag. Unya, uban man sad nato ang Provincial Assessor's Office, diin ilang ihatag ang serbisyo alang sa land transfer consultation, land dispute consultations, approval sa tax, ocular inspection, ug uban pa nga mga related sa property services kasama Attorney Rufil. Ang Veterinary Office sa Provincial, muhatag sad sila og libreng anti-rabies vaccine kasama Attorney Rufil alang sa mga iro ug mga iring. Unya mo sad na ang usa sa gitutukan karon kasama Attorney Rufil kay gumikan sa kakuwang sad sa anti-rabies vaccine kasama Attorney Rufil mo na nga kung mobisita sila sa caravan kasama Attorney Rufil, nagdala gyud sila og igo nga kanang bakuna alang sa atong mga iro ug iring kasama Attorney Rufil. So kumpleto ni serbisyo, na serbisyo sa mga tao, ang medical mission hasta mga iring ug iro apil nga serbisyohan. Yes, kasama Attorney Rufil. Gawas ni ana gumikan kay naaman kauban man nato ang ato ang mga abogado sa barrios kasama Attorney Rufil uban sa Integrated Bar of the Philippines sa IBP, ang ato ang Provincial Legal Office pod kasama Attorney Rufil mo pahigayon sa notaryo unya doon na sa mga consultations kasama Attorney Rufil sa mga kaso no nga ilhang ipadangat ngadto sa ato ang mga sugbuanon. Ang ato Agriculture's Office kasama Attorney Rufil doon na say ipahigayon nga mga agri-fishery technical consultations unya naasay mini tabo kasama Attorney Rufil ato mag-display ang ato ang mga farmers, ato mga fisher folk, ato mga mananagat ug mga mag-uuma sa ilahang mga abot no nga ikabaligya nila sa maong higayon kasama Attorney Rufil. Unya naasay pag-educate no sa agri-fishery insurance, sa kining agri-fishery technical materials kasama Attorney Rufil kay una naman na nga hagit no sa lalawigan sa Sugbo kasama Attorney Rufil nga gumikan na sa changes no sa panahon o sa season kasama Attorney Rufil, kinahanglan sad nga mo-adapt sad ang mga fisher folks, ang ato ang mga agriculture sector kasama Attorney Rufil sa changes labi na kung for example init kay ang panahon or dunay bagyo, so aron nga dunay gihapon sila kita, dunay gihapon sila kanang abot kasama Attorney Rufil, kinahanglan nga mo-adapt sad sila sa changes sad sa ilahang pagpananom o sa paagi sa ilahang pagpangisda kasama Attorney Rufil. Gawas ni ana ang ato ang Provincial Social Welfare and Development Office usab muhatag sad og mga assistive devices sa ato ang mga PWDs, doon na sa mga orientation sa family o guardians unya subok kahanas nga mga certificate kasama Attorney Rufil o kininghalad gugma alang sa mga senior citizens nato kasama Attorney Rufil dinhi sa isla sa Camotes. Ang DILG naaman sad kasama Attorney Rufil nihatag sad sila og doon na sad sila mga legal services, doon na sa mga consultation sad sa ilahang barangays kasama Attorney Rufil ug libre sad nga mga services sama sa haircut nga ihatag sad sa ato ang sakop sa mga authorities sa BSP, Philippine Army kasama ang Attorney Rufil. So far mo na ang pwede no nga kaning enjoy sa ato ang mga subuanon dinhi sa isla sa Camotes in terms sa caravan of services nga ipahigayon dinhi sa sud sa duha ka adlaw kasama Attorney Rufil. No, mag-una ang Pilar, sunod ang Poro ug mga adlaw. Unya sa Sabado kasama Attorney Rufil ipahigayon sa daang medical
mission o caravan of services dito sa Dakbayan sa Bugo kasama Attorney Rufil. Diin sad mo join sa dito nga higayon ang nagkalain-lain nga mga hospitals no nga ni volunteer kasama Attorney Rufil labi na ang ato ang mga private hospital sa Massachusetts, naatay Cebu Doctors Hospital, UC Med ug uban pa kasama Attorney Rufil, di naman ako matagsa-tagsa pero naay mga volunteers nila kasama Attorney Rufil nga mi padangat sad sa ilahang gusto no nga muhatag sila og libre nga serbisyo labi na katong mga major no nga related nga mga surgeries nga gikinahanglan sad sa ato ang mga kanang kaigsuonan mga subuanan kasama Attorney Rufil. Initially sa first week sa August kasama Attorney Rufil ni pahigayon na og screening ang ato ang medical personnel ngadto sa Dakbayan sa Bugo ug ingon man sa Dakbayan sa Danau aron ni masusi kasama Attorney Rufil kung duna ba sila gikinahanglan nga ipailawon ba sila sa major nga surgery kasama Attorney Rufil aron nga tanang sa nianang panahon nga ipahigayon na ang surgeries sa maong nga mga dakbayan kasama Attorney Rufil, lakip na to sila sa nakalinya og nakalista. So initially na ay moabot sa 200 hanggang 300 ka mga beneficiaries sa major surgeries kasama Attorney Rufil. O galing dili sila ma-cater sa usa ka adlaw kasama Attorney Rufil, libre gihapon sila nga ipaubos sa surgery ngadto na sa kanang hospital nga nipahigayon or ni-recommend for surgery kasama Attorney Rufil. For example, kung dili mahuman ngadto sa Dakbayan sa Bugo, ngadto na sila sa kining Chongwa Hospital, sa UC Med or sa Cebu Doc, uban pa nga mga hospitals kasama Attorney Rufil nga open sa kadtong available nga surgery kasama Attorney Rufil. Unya sa mosunod pa nga mga semana adto sad sa isla sa Bantayan o ngadto sad sa uban pa nga mga lungsod kasama Attorney Rufil diin ipahigayon sad ang mosunod pa nga mga caravan of services. Gahapon sad kasama Attorney Rufil adunay upasiuna no nga 12 ka mga doktor nga gifield na sa lalawigan sa Subo aron nga mooy pasiuna no nga mooy mo hatag og serbisyo ngadto sa mga hospitals nga nagkuwang sa mga medical personnel kasama Attorney Rufil. Kini sila kasama Attorney Rufil mga general practitioners. Pasabot nga general ang ilang mahatag nga medication or initial no primary care ngadto sa ato ang mga sugbuanon kasama Attorney Rufil. Separate ni siya or different ni siya sa kining specialist kasama Attorney Rufil nga naa-adjust specific nga disease or illness nga pwede nga matambalan kasama Attorney Rufil. So kani sila at least no sa ato ang mga kalungsuran o sa mga syudad kasama Attorney Rufil na ay mga general practitioners na nga gifield gumikan kay pasiuna kasama Attorney Rufil na naman to na siren good nga kuwang ang ato ang mga medical personnel, atong mga nurses, mga doctors kasama Attorney Rufil sa previous no kasama Attorney Rufil tungod kay gipaubos man ni sila sa kining services nga diin mo bisita lang sila kasama Attorney Rufil. But kani sila gi-hire under the provincial capital kasama Attorney Rufil, gilauman nga 78 ni sila kabuok sa mga general practitioners ug uban pa nga mga personal kasama Attorney So Rufil. 78 ka buok ang karon ang na-hire og una 12 pa lang nga gi-deploy na dayon kasama RV. Yes, kasama Attorney Rufil. Pasiuna pa lang na ang 12. Unya ang mosunod nga mga ma-hire kasama Attorney Rufil kay by batches man ni sila no na ay ma-hire sa sunod nga batch kasama Attorney Rufil mo ni sila nga kanang i-deploy ni sila sa sunod nga semana or sunod nga buwan kasama Attorney Rufil. Pero gayon na kasama Attorney Rufil mobiya sa taog kadiyot kay ni tawag naman diri kay sige sakay na mo sa pambot bangka nyo sakyan be patanawa tabi unsa na nyo sakyanan adto ko no. Okay. Kani mo ni sa Attorney Rufil ay. Mo ni. Sige may lang kay mahigala. Inani ang ato ang sakyan. Sakyan padung dito sa kuan. Ay baka ayo mo. Magampo lang kita. Magampo lang kita. Linaw raman ka sa Attorney Rufil so mo ni siya. Pilar padung sa pilar. Padung ni siya sa pilar. So inani ra kasama Attorney Rufil. Ilan ang Ryan Borinaga kasama RV? Yes, kasama Attorney Rufil. Mo ni pantalan nila dito. Pantalan padung sa pilar. Yes, kasama Attorney Rufil. So, more ni ilaha ang pantalan sa Tudela, no? Di man kay dako kasama Attorney Rufil. Man nga ang ilaha sang mga
kining panginabuhi diri kasama Attorney Rufil ang pagpanagat yun mikan kay namin sila sa isla. O sige. So, asa man kang pambuta mo sakay pag hinahinay riya ha kay bida. Wa mahinoy kuan, wa mahinoy bawod okay man malinawon ang dagat na kasama RV. Paingon ta sa kasabahan sa Attorney Rufil akwaon ang akong gamit. Sige. Okay, basta mo na tong pampot dito. Okay, kasama RV. Tagain lang mig update umabot na ka dito po sa Pilar. Yes, kasama Attorney Rufil. Gikan na lang diri sa isla sa Kamote. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Bilaw sa DYHP, Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Straight to the point. Now, arita mahigalas tundugang hisgutan na noon gahapon ang ni kinini ang motion gyud mahigala motion to dismiss. Ngilngig kayo no ang nag-sponsor gus motion si attorney Senator Rodante Marcoleta. Di mo na basta-basta mahigala mo inana controversial kayo mahigala nga motion kay tabangan ka man gyud mahigala pangutana ana. Naka-withstand gyud mahigala si Marcoleta sa iyang motion. No, sa iya pa lang speech daan mahigala iyang gipasabot. No? O kining maong desisyon sa Senado mahigala para nako maayo kini. Ngano man nagpakita sa respeto sa Supreme Court. Sagdi na lang tong uban nga mga retired na katong uban nga mga rebildihog utok tong uban nga hasta Supreme Court ilang awayon. Wa man gud sila nanam mga color god, no? Nanay political colors ba? Kana gud manghigala og ni-retire na ka, bahala na ka kay retire naman ka. Pero justice gud ka Supreme Court. Ang imo man gud timan ani mo kanunay nga ikaw sama sa simbolo mahigala sa kinini ang hustisya, dunay timbangan, dunay babae nga nagdaas timbangan nga gitaptapan ang mata. Baliko nako aron dili ka makakita og political colors. Ang imo ang pag-interpret sa balaod og ang pagtimbang-timbang og unsay angay nga desisyon niini. Ha? Og wa na ka diha Supreme Court, na-retire na ka, ikaw na bahala sa imong kagalingon unsay imong baruganan. Pero while naa ka naglingkod ka mo na kalainan og justice ka nga naa ka karon kinahanglan man ka nga mo barog mo na ko nga dako kay credibility ang Supreme Court. Unya ilag yung gibarugan unsay angay. Kining decision Supreme Court atong nabasa may galang 97 pages anindot nga pagkasuwat. So ang decision kagabi sa Senate may gala nagpalig-on naghatag kini og dakong respeto nga dili ta magka constitutional crisis, dili ta magkagubot ba. Tinuod ta nagmahal sa tunasod, dili to ni gubuton mo ayaw do na track the boat. Malunod ta ng kalakiha. So at least ang mga senador ni barog sila unsay makaayo sa atong nasod mga higala. Straight to the point. Now ni aron na ang pamahayag ni akong i-explain unya kining motion to dismiss, motion to table, motion to archive. But unang-una paminawon to si Senator Rodante Marcoleta. Kita naman mo ani, nakahibaw naman mo ani, ato lang ibalik unya atong analisaron, ato lang putol-putulon kay kita naman gimo ana, ang ato lang anang gibalik na nato for emphasis unya atong i-analyze. Okay, atong paminawon kasamang names. Of Tarlac and Rizal, Senator Rodante Marcoleta is seeking the floor to deliver his privileged speech. I move that he be recognized, Mr. President. Senator Marcoleta is recognized to deliver his privileged speech. You may proceed, sir. Okay. Atop minawon ha kini ang speech. Thank you, Mr. President. Mr. President, I rise on a question of privilege. Today, I believe the entire nation awaits the disposition of the matter in regard to the impeachment complaint filed against the Vice President, Sara Zimmerman Duterte. In the light of the recent but unanimous decision of the Supreme Court,
Mr. President, this decision was promulgated on July 25, 2025, declaring said complaint to be unconstitutional, void ab initio, violative of due process, and that the Senate in the first place did not acquire jurisdiction over it. Take note, Mr. President, it even said that the decision is immediately executory. But before I continue, Mr. President, let me put on record that the initial proceedings, impeachment proceedings conducted by the Senate in the 19th Congress have never been formally carried over to the Senate of the 28th Congress. I do not know, and I'm not aware, I cannot recall of any action so far taken by this august chamber to the effect that the initial impeachment proceedings, which were deemed to have been terminated at the expiration of the 19th Congress at noon of June 30, 2025, have been miraculously brought to life into the present Congress. Okay, That katsa. having said, Katsa dong. So, kini mo ni pamahayag ni Marcolita, ha? Ang tibuok nasod, the entire nation awaits the disposition of this matter. Ang tibuok nasod nagpaabot unsay disposition sa Senado. Unsay decision sa Senado. Kaila pa mang ilangan-langan unta day. Ayaw na, nagpaabot ang tibuok nasod. Mo ni sulting Marcolita. Unya, yang gihimugatan, nga kining decision Supreme Court, unconstitutional, void ab initio, violative of due process, ug unya immediately executory o giingnan pa gyud sa mga desisyon nga ang Senate did not acquire jurisdiction. Could you just imagine that? Kada gyud mahilang did not acquire jurisdiction purbida. Wa maka-acquire jurisdiction ang Senate. Mo nang ingon siya, while mo respect mga higala, yang gidiscuss ning nindot lagi nga pagka-argue ni Marcolita og imong bantayan, kuya wa. Di ako nakaingon, ako gi-evaluate gahapon ba? Ang mga senador, kaya mag-upan ng senador, pero pakita na yung mga higala, ngilngig. Muna nga sila si Bato, sila si Bungo, sila si Quadri, nagpalikod na ng Marcolita. Atong kani adto magas, Bato man tong pagpremiros 19 Congress, kaning ang gahapon mahigala og bida ko si Bato, uwa sa Marcolita, si Bato may naadiha, niya, gikulatal na magmaayo mahigala, tabangan na ni Kiko Pangilinan, Tito Soto, Risa Hontiveros, gitabangan medyo paminaw ko, makabarog-barog sa Bato sa gahapon, pero bida, lahi ni Marcolita yun, no? Pero sa Bato, siguro-sukor sa Bato sa unasan, katong iyang motion to dismiss. Na-rescue siya kaya tano at the time. Sa di na lang tayo motion to dismiss, ato lang i-remand. Di okay. Pag voting, 5 ra kabuok ang nibutar against, no? Sugakod po sa Bato ato. Pero kagahapon, grabing, medyo nahayahay sa Bato day, gahapon. Kaya guwapas Marcolita, ug si Bato may tingali, kayahon siguro niya, pero medyo, kinini ang, medyo doon ay gamay alanganin gyud gamay. Kay legal matters mo guni ang gisgutan mahigala. Mabitaw, ug si Bato may naadiha, ug ang mukros examine niya, si Risa, si Tito, kumbatira, pero si Kiko na, nga lawyer, medyo, mutla ka ha? O gahapon sa Marcolita may naa ang nangutanan niya mahigala nga kuan, in fairness ni Risa o ni Tito, ni kamot ba yung sila, bahalang nagkamamo taon sila manghigala. O ning kamot ba yung sila taon, no? Bahala na og kuan. Unya, nakawithstand ko sa Marcolita sa kadugay bitaw nga interpolation day. Daghag bala. O sa gira pa ni Marcolita, daghag bala. Wa mahot de, no? So iyan gi-explain ang Supreme Court decision. Ikaduha, nga ang 19th Congress mahigala, ngayang baruganan, katong 19th Congress, wa na yun to. Humana to, ang 20th Congress, wa na jurisdiction. So kung si Marcolita, ang iyang stand mo, imong tanahon, why jurisdiction ang Senate, tungod kay maoy ingon sa Supreme Court. Ikaduha, why jurisdiction ang Senate kay nana sa 20th Congress, dili maka-crossover ang impeachment sa 19th Congress. Mao na iyang stand. In fact, doon na yung mga Supreme Court justices nga mao inana ang ilang stand. Muna kung gi-explain ka na do nga in either way,
Hindi kabot sa 28th Congress, kuha po ang tanong decision Supreme Court, pulos na back up by law. Hinumdo mo, niingon ko, in fact, kung nakinumdo mo ang mga gipanghisgutan kagahapon, ang atong mga discussions nila, nahisgutan gahapon. One time mo, kapalihan mo tag librong gibasa god, ini-analyze ni mo, maor gina. O niya, niingon ko sa una nga, whatever decision sa Senate, either miingon sila ang 20th Congress nga naatay jurisdiction mo, padayon ta, back up by law na. But mingon sila, wa na tayo jurisdiction kay 19th Congress to back up by law gihapon. Then mo dagan na Supreme Court, whatever the decision of the Supreme Court, we will respect. Numdo mo? Ano man, officers of the court man ta. Mo hospital ta sa Supreme Court. Maunsa man ta mahigala og di ta mo hospital, dunay chaos nga mahitabo sa tong nasod, wa nay paminaon. Straight to the point. Nya ang Supreme Court manggod nga mga justices, remember, daghan nga mga requirements dili ba lalim mahimo kang Justice Supreme Court. Unang-una kinahanglan magyud kang abogado ka, nagserbisyo ka daan mahigala sa gobyerno, mahimo kang maapil sa shortlist o matudlo ka nga Supreme Court Justice or Chief Justice. Di na basta-basta. Or bisag wa ka magtrabaho gobyerno, duna kay kinini ang maayo nga kaagi sa imong practice sa imong pagkaabogado. So di lalim. Pero kaning congressman manggod nga, ang uban mahiga, dili kay Congress para nila maayo pa mahigalang ilang gisawa yung Supreme Court kay mulaban sila mahigalang Martin. Kini mga congressman kami galaw with due respect sa uban hadag mga tarong sad. Pero kay pa ba ta? Sa may requirements sa congressman, just know how to read and write, okay na. Lisod pa ko mga apply kag trabaho sa guys ano. Lisod pag mga apply ka sa Happy Mark. Kung congressman ka, bisa pag anak na kadaan, congressman, anak na kadaan og mga politiko indekin, bisa pag nagkuhang pagkakabuot din ha. Nagkaplangka lang pag-istorya ba, dili po tanan ha, I know daghang mga congressman nga mga tarong. Pero unsa may requirements, basta mo daog ka lang, imong ginikanan, politiko nandaan, bisa pag wa ka kahuman kay anyway, ang requirements sa congressman, just know how to read and write. Born as Filipino citizen ka, natural born Filipino citizen, kabao ka mo basag mo suwat mo na. Unya unsa may moral foundation, tanawa ra gud oh. Ang uban mahigala nga aron wa matuman lang gusto la kisi-kisi la suko sa Supreme Court, bahalag magkagubot, bahala og dunay constitutional crisis, basta matuman lang ilang gusto, ayaw po na. Ha? Submita unsay decision Supreme Court. Ang ila bahalag magkagubot, bahalag dunay constitutional manay wala magmahal sa nasod, prangka-prangkang pagkaistorya. Straight to the point. Tinuod ka nagmahal sa imong nasod, ayaw gubuta. Ayaw malunod ta ng kalakiha. Mana kong gingon, ako, diris kahanginan, ako inyo ninyo, nanay decision sa Supreme Court, we have to respect. But if, this is hypothetical, if the Supreme Court would reverse its first decision, ako mismo mo ingon, yapon ko, we will respect the Supreme Court. Prangka ng pagkaistorya. Ayaw ninyo nga kuan unsa inyong gusto og dili mo ang Supreme Court mo decision nga dili mo inyong gusto inyong supakon inyong tudloan ang mga taong supakon sa Supreme Court na unsa man taon mo. Salamat kayo ang ato mga law schools diri sa Sugbo way naghimo nga kuan. Unsa may itudlo nimo sa mga bata? Unsa may itudlo nimo sa mga estudyante? Unsa may itudlo nimo sa mga bagong abogado or katong gusto pang mag-abogado? Especially kato naminaw na karon nga padong take og bar exam. Ayaw gyud mo paghuna-huna nga musukol mo Supreme Court nga mas labaw pa mo Supreme Court. Kato mo padong pag take og bar exam og labi pa katong estudyante pa sa law school nang andoy mo mga abogado, tambagan ta mo. Ha? Ang Supreme Court sakto na. Sila may gitagag kagahuman under the Constitution to interpret the law. Ayaw gyud mo hunahuna ana, labi pag mo take kag bar exam padung ka take bar exam, nag-review ka karon kay mo take kag bar exam nya maghunahuna pa ka labaw pa ka sa Supreme Court. Ay my God. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala. Si kining Supreme Court umusulti na gani mo na nay kana kong decision sa Supreme Court. Bisan unsa nga decision sa Supreme Court pag-interpret sa balaod o pag-interpret sa Constitution, that will form part sa atong legal system sa Pilipinas. Nahimo siyang balaod. Na sa Article 8 sa atong Civil Code.
So ikaw, senador ka nga magbabalaod, di ka mutuman sa balaod. Usa ka na kong irony na. Straight to the point. Yang uban mahigala pasultion mo naglabaw pa Supreme Court. Asas Vicente Soto mahigala nga paminaw nimo murag labaw pa Supreme Court, sayop ang Supreme Court para niya, di pod maayo na inana. Si Vicente Soto murag nakalimot siya nga wa sa Itbulaga. Joke siguro siya mo ng comedian versus lawyer gahapon, Vicente Soto og si Marcolita. Ano ko musulti Vicente Soto may kalamura sa ngilngig pa sa Supreme Court og tua sa Senado, nakalimot siguro sa nasa sa Senado. Sayop og didto sa naigsulti niya sa Itbulaga niya da okay. Manay lisod o magpa-bright-bright laging tao. Karawa ha? O nag-analyze si Tito Soto, klaro ba? Klaro ba lang unta nga pag-analyze? Kani si Soto may gala ang kagikan ini, taga Cebu ginidekin. Kabatay, kanapapito ng iyang lulo ng Vicente Soto Memorial Medical Center. Ngan gana Vicente Soto. Subuano ni in fact, og panahon mahigala sa kalag-kalag, anak na magkuhan sa Simpark ay. Nag-cover pa ko kanito, reporter pa ko kanito, anak sila diha. Kining pamilyang Soto de Sugbo mga higala. Og imong analisaron og mayo kay mapa-bright man siya labaw pa sa Supreme Court, ha? Iyang i-analyze og mayo nga dinhi sa Cebu nga taga Cebu si Soto, napildi siya dito sa Cebu. Straight to the point. Wala plangka-plangka pag-istorya. So kung masangil ka nga ang taong bayan, gustog impeachment ang taong bayan, nisulti ng taong bayan, labi na mga Cebuanon. Nisulti ang mga Cebuanon, kisa may ni-dominate din sa Cebu lang. How the Cebuanos voted last election mahigala. Ni-dominate ang mga Duterte-endorsed nga mga kandidato diri. Straight to the point. Si Vicente Soto nga taga-Sugbo na pildi din sa Cebu. Straight to the point. Dili ba na enough ni Vicente Soto mahigalag ug tinuod bright ning tawhan na maka-realize siya nga, uy, murag lahi ning atong kwanda, nasayop ta ining kalakiha. Ano insister man siya mahigalang mura masag bright pa Supreme Court. Di ka na ikono, ipanalize ko no Vicente Soto, kinsa ni mga parinting Vicente Soto din sa Subo, daghan man mga parinting Vicente Soto, ipanalize ko no niya. Tito Soto, murag pa-bright pa man ka Supreme Court, no? Analisara ko nung mayo ni daog ba ka sa Subo nga taga Subo man ka. Straight to the point. Kung naa pa mibiya pa ka sa alyansa, yan ang panahon na, posible kang mudaog ka Sugbo. Straight to the point. Isa may nanaog Sugbo. Sa top 12 nga mga senators, pwede ba niya mapakita og balik ni Monems? Klaro lang ba? Ihatag ko ni Indeken. Ang tali ba sa mga buto ba? Sa Sugbo, ang top 12 lang. Kinsa maning mga nakasud, mga sukintig paminaw. Sa grupo sa alyansa mahigala, tanawa ra tong kwan. At ipa-analyze na tong Soto. Kaya mo naman sa pa-bright pa Supreme Court. Kato lang yung klaro-klaro lang ha. Ipa-analyze na to niya. Kalawa, number 1, Bongo. Number 2, Bato de la Rosa. Number 3, Jimmy Bundok. Number 4, Salvador Philip. Number 5, Camille Villar. Number 6, Bam Aquino. Number 7, asa man to? Number 7, Rodante Marcoleta. Number 8, Raul Lambino. Number 9, Erwin Tulfo. Number 10, JV Hinlo. Number 11, Attorney Vic Rodriguez. Number 12, Kiko Pangilinan. Straight to the point. Tanawa na. So ang dili Duterte din nga mga endorsed. Ang dili Duterte si Kiko Pangilinan, si Bam Aquino, o si Erwin Tulfo. Straight to the point. Kaya si Erwin Tulfo, klaro-klaro lang kaya si Erwin Tulfo, daan po na nga nailado yun sad. Okay, Tulfo man lagi na. But tanawa, si Bam Aquino o si Kiko Pangilinan, dili man na alyansa day. Si Kiko Pangilinan, manghigala dili na alyansa, hasta na si Bam Aquino. Analyze ko nung mayo. Si Ping Lacson, nga usa ka adopted son of Cebu, pildi Cebu. Si Tito Soto nga taga Sugbo, pildi sa Cebu. Ipa-analyze niya na, kaya mo naman mas bright pa Supreme Court.
O makasulti mahigala bida. Na akong iingon ha. Pasag di lang ng uban. Mga retired na mahigala ila po na. Wa na magusto sa active nga practice. Pero katong mga active practicing lawyers, at least ang IBP ni tingog yun. Ang Integrated Bar of the Philippines ni tingog mahigala nga mutahod na Supreme Court. Otherwise makagubot aning kalakiha, magka-constitutional crisis ta. Kini mga tawhan na way pag muukira sila og dunay constitutional crisis, muukira sila mahigala magkagubot ta. Tarong magunang klasiha. Straight to the point. Stilan mga higala now atong tagaag pagtagad mga kaigraan ha. Kini ni ang pagpamahayag ni Rodante Marcolita. Ato ipadayon ha bebe. Atong ipadayon mahigala. Sige dong, padayon dong. Ayaw ibalik ini kan Joel Villanueva kato. Pwede ba to nga ma-post? Pwede ba na ma-post niya dayon? Kanamin ko nga free sa post lang niya dayon atong ipadayon. Mo balik balik sa sugod. Kuan ako no aron niya makuanta ni. Katutuang portion na nga kuan para nga malahos-lahos sa atong discussion. Ato din karohon may gila. May mga parintis Vicente Soto. Isa do. Gamay lang. Okay, gamay lang ha. Wala ko ipanalisa ang daog sa Sugbo may gila. Unsa pag unsay buto sa mga Subuanon. Analyze na. Aron magkasabot ka. Unsay buto sa mga Subuanon. Unsay buto sa mga local absentee nga mga nibuto. Ha? Kato ang mga membro sa Armed Forces, mga membro sa PNP. Ibuan nimo, unsa ang ilang voice ba? Klaro ba na? So, lisod kayo sig pamasangi lang taong bayan. Ako naluoy na lang ko sa taong bayan, kanon lang yung mapasingin lang. Gusto ko ng impeachment ang taong bayan, Atong pagtagad may gala, atong balikan si Senator Rodante Marcolita nga bag-o pang senador pero nipakita sa iyang katakos. Kuan yun. Kaya atong balikan, atong ipadayon paminaw dong, padayon nung talang. Having said, Mr. President, I'd like to continue. Mr. President, the decision of the Supreme Court did not dwell on the intrinsic merits of the impeachment complaint filed against the Vice President. It zeroed in merely on the procedures and the processes taken by the House of Representatives. To repeat, it declared the whole impeachment complaint constituting the articles of impeachment to be unconstitutional, violative of due process, void ab initio. Simply because the rules of procedure in impeachment proceedings in the House of Representatives were never followed. And they violated the 1-year ban on multiple impeachment complaints as prescribed under Article 11, Section 3, Paragraph 5, which says that no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than twice within a period of 1 year. Napakasimple po ng sinasabi doon, Mr. President. No impeachment proceeding should be initiated against the same person more than twice within a period of 1 year. Ilan po ang impeachment proceedings, impeachment complaints na ipinail ng House of Representatives? 4 po eh. The first one started in December 2. Sumunod po December 4. Meron pang sumunod ng December 19 hanggang sa umabot po noong February 5. Yun nga pong ipinangangalandakan na impeachment complaint which was signed by more than 1/3 of the members of the House of Representatives. Nasunod po ba ang tuntunin ng House of Representatives? Noon pong nag-require ang Supreme Court, Mr. President, tinanong po yung House of Representatives in connection with the 2 petitions filed by several parties before the Supreme Court. One of the items required by the Supreme Court is for the House to give the status of the first 3 complaints filed. Ano po ang sagot ng House of Representatives? Yun daw pong unang 3
The one filed in December 2, December 4, and December 19 were all archived. Nasaan po sa rules ng House na yun pong mga impeachment complaints na ipa-file ay archive? Wala po. Pwede po bang ipakita yung slide na kung saan ay makikita natin ano po ba ang proseso kapag may nag-file na isang impeachment complaint? Ayan po yung Rule 2. Ang sinasabi po sa Rule 2, Mr. President, hindi sa Rule 3, sa Rule 3. Rule 2, Section 3. A verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen upon a resolution or endorsement by any member thereof shall be filed with the office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker. Bakit hindi po nasunod ang tuntunin na ito, Mr. Speaker? Kailan po ni-refer ng Secretary General sa opisina ng Speaker yung impeachment complaint dated December 2, 2024? Kailan po ni-refer ng Office of the Secretary General yung impeachment complaint na i-file ng December 4? Wala po silang sagot. Kailan po ni-refer ng Office of the Secretary General yung impeachment complaint that was received on December 19? Wala po silang Okay, cut gamay dong. Free sa gamay, ha? Talawa, ha? Ang atong ipang-discuss sa kahanginan may gala, kita mo? Mao'y ipang-discuss dito mga sukit ng paminaw sa Senado. Palihara matag librong ipambasa ani nila. Inik-analyze good nimo mga kagilaan, maklaro nimo na din ha. Kanus aman, ang giingon sa rules, mga higala nga immediately. Ako nang gibalik-balik, kinumdo mo? Gibalik-balik ko na. Ang ilang gusto mo ato sa forthwith. Before ta mo ato sa forthwith, kaya sa Senate naman na, nga proceedings, unahon ta sa ang House. Unsa may giingon sa House immediately, unsa may kalainan sa immediately ug forthwith. Pag-asa lang sa gusto, makapabor halangad to lang, ha? Isgutan ta lang forthwith. Sa di pa tawa, step by step ning ato. Okay na, forthwith proceed. Ang Senate may giingnan. Pero di sa House, giingnan sa immediately. Unahon ta masa, kaya nga mamudit so tag ambak sa Senate. Nga ato masang unahon di sa House. Manan ingon ang Supreme Court, void ab initio. Void from the very start. So how can we proceed? Imog yung pahiringon ng Senate, dili makahiring, dili makaproceed kay from the very start, void na, buti pasabot, invalido siya. Pagsugod pa lang, invalido. Ayog laktawin na diha nga mga proceedings sa lower house, muritso na ka sa Senate. Straight to the point. Ato ning tawaso gisgo tatanawan, ato lang himay-himayon ng gisulti Marcolitas. Marcolitas, suito man day kay congressman magikan. 5 kas gisulti Marcolita gahapon nga ang mga congressmen wa kanisa kibaw day sa impeachment, wa sa kabasa. Nangayo pa sa kopya asa ba ni? Ya pwede day na inana. Mura bang nagduwa-duwa ang congressman, nagduwa-duwa sa duwa-duwa. Umadduwa-duwa mo dili mi mo appeal. Mo nang Supreme Court kini pagkasulti sa Supreme Court ba? Kamo magduwa-duwa mo din ha. Okay lang mo, padduwa lang mo din ha. Pero di mi mo appeal sa inyo duwa-duwa. Lahi man mga higala og moral foundation kana mahimo kang Justice Supreme Court. Educational attainment palandaan kinahanglan kag abogado. Ang kanang congressman di man kinahanglan basta you know how to read and write, okay na ka. Tanawa lang si Martin. O si Martin Romualdez man na congressman siya. District representative. Ang iyang asawa pod congressman pod kay party list. Hasta iyang anak congressman pod. Okay ba na? Managlahi. Managlahi mga higala og kuan mo nagingon nga lahi nga pagpatubo ning mga kuan. Lahi og namatag kahayag ni mga justices Supreme Court. Lahi og moral foundation. Ikumparar nimo ining congressman mahigala dili tanan ha. Dunay mga tarong sad pero bida. Kay bao biya ka mahigalag bisan pagwa ka mahimong presidente sa inyong classroom kani adto bisag sa high school wagi ka mahimong presidente bisag sergeant at arms dili ka kadaog. Pero tungod kay ginikanan nimo pulos mga politiko nahimo lang kagkalit og ka congressman. Straight to the point. Atong balikan Senador Marcolita pero kini si Tito Soto atong ipa-analyze niya. Kay Bright makasiya, Bright pa man sa Supreme Court. Analyze ko nun ng imong ang buto sa Sugbo. Taga Sugbo si Tito Soto pero wa sa makadaog din sa Sugbo. Tagak siya. Kinsa may nanaog sa Sugbo mahigala. Tulo ra ka buok ang dili Duterte endorsed sa Sugbo ha. Kinsa man Kiko Pangilinan, Bam Aquino, dili man pud sa alyansa.
Ang alyansa usara na kasunod si Erwin Tulfo na day. Nya ka na, ipanalize ko nung Tito Soto, mas bright pa man ka Supreme Court. O sa sunod, makigdebate kag abogado nga sama ni Marcolita, hunghungi lang si Tito Soto nga kito kining watas itbulaga ha. Ay ayaw pag joke-joke siya kay watas itbulaga. Limang ka na mahigalag murag ngilingig pa sa Supreme Court, Jesus Marusip. Ato ipadayon mahigalabe si Senador Marcolita. O niya na Soto dong. Alita mahigala ni kato ipadayon totong speech si Marcolita kadali. Sige, padayon ko dong. Nana names? Sige, gamay lang kay mahigala ha. O kadto lang kana sige. Okay. Kana. Tingnan po natin ang sagot ng Solicitor General. In behalf of the House of Representatives, ang sabi po nila, the Secretary General diligently referred simultaneously all the impeachment complaints to the office of the Speaker on February 5, 2025. Immediately po ba yan, Mr. Speaker? December 2, December 4, December 19, at isinama po yung February 5, all of them were simultaneously referred to the office of the Speaker on February 5. 2 buwan po ang kanyang ginugol para lang i-refer sa office of the Speaker. Ano po ang immediate doon? Wala po. Wala po silang sinunod. Wala silang ni-refer at ni-refer nga po delayed. Nung ma-refer po, ang sabi po ng Solicitor General, the 4 impeachment complaints were included in the order of business doon po sa session number 36. You will note, Mr. Speaker, hindi po niya ibinigay bilang annex yung order of business in section number 36. Ang kanya pong ipinakita ay yung journal number 36. Bakit po? Sapagkat hindi totoo na yung 4 na impeachment complaints were included in the order of business. Mr. President, I have a copy of the order of business, session number 36. And I will deposit a copy to the office of the Senate Secretary for everyone to see and examine for themselves kung talagang in-include nila sa order of business. Wala po. Saan po nila in-include? Doon sa journal. Iba po yung journal sa order of business. Alam po niyo kung bakit lang nalagay sa journal, Mr. Speaker? Idinagdag po nila as additional reference of business. That is not the requirement of the Constitution. Pwede po ba nating makita yung slide, ano sinasabi po ng Constitution? A verified complaint for impeachment may be filed by the member of the House. Blah, blah, blah. Ang sinasabi po rito, Tag-explain Marcolita, mahigala. So ito man kay congressman man. Sabot mo siya. Yun. Sorry po. Gidaw-daog din sa Nakalagay Congress na himo na hinong senador. In-include sa 10th session day. Yun po yung section number 36. Hindi po totoo yun. Ilang violations na po? Kanina po, in-archive po yung tatlong violations. Hindi po ni-refer sa Committee on Justice. Pangatlong violation. 6 na po. Ngayon sinasabi po, in-include po sa order of business. Hindi rin po. 3 violations na naman. 9 na po. At sabi po nila, yung session 36 is the 10th session. Hindi po. Bilangin po natin yung December 2. That was the date when the first complaint was filed, endorsed, and received by the Office of the Secretary General. December 2 is session number 26. Mr. President, bilangin po ninyo yung session number 26 up to session 36 na sinasabi ng Solicitor General. Yun po ang 11th session. That was not the 10th session. Ang 11th session is session number 35. Just for the record, Mr. Speaker. So ilang violation na po yan? Balikan po ninyo yung Rule 2 na nandyan po sa slide, Mr. Speaker.
Ano po yung mode of initiating impeachment? Ganito po ang sinasabi ng rule of the House of Representatives. Impeachment shall be initiated by the filing and subsequent referral to the Committee of Justice. Ito po yung Sereno versus, Francisco versus House of Representatives. Verified complaint for impeachment filed by any member of the House of Representatives, i-refer po sa Committee on Justice. Verified complaint filed by any citizen upon a resolution endorsement by any member thereof, i-refer po sa Committee on Justice. A verified complaint or resolution impeachment filed by at least 1/3 of all members of the House, i-refer din po sa Committee on Justice. Bakit po ang ginawa nila na makakuha sila ng higit sa 1/3, dali-dali po nilang tinransmit sa Senate? Ang pagkakakala po nila, Mr. Speaker, sapagkat ang pinagbatayan po nila ay yung Rule 4 na kung saan in Section 14 sinasabi po endorsement of the complaint resolution to the Senate. Ang sinasabi lamang naman po noon, Sir President, ay yung pamamaraan kung paano po i-endorse yung impeachment complaint that was signed by 1/3 or even more members of the House of Representatives. Hindi naman po sinasabi doon na hindi na sa i-refer sa Committee on Justice. Bakit po nakalagay dito sa rule? Kailangan i-refer din siya sa Committee on Justice, but they never did. Mr. Speaker. Okay, Mr. Pres ha, President. gamay lang dong. Kaya na, bisag unsa nga agianan sa impeachment, bisag unsa nga mode sa impeachment, i-refer ni mo sa Committee on Justice. Ang ilang gihimo, dali. Hala, sign, pagkaman, submit sa Senate. Dawata sa Senate. Eh. Gidawat man tuod mahigala pero wa nila iya gipa-receive nila mahigala lapas na ayon sino dili na mo hearing na ron. Dali man. Yes, Marcolita, swito man kay didto man sa gikan sa Congress. Didto man sa gikan sa lower house. Straight to the point. Ate padayon mahigala si Marcolita be. Sige padayon sa dong. Po ito. You cannot use Section 14 in isolation of Section 2. Hindi po pwede yun. Binigyan po ba ng discretion, Mr. President? Was the House given the discretion to select, to withhold and select from among the 4 impeachment complaints, which will be the one to be transmitted in the Senate in derogation of the 1-year ban rule? Wala po silang discretion. Kung sila po mismo ay hindi sumusunod sa tuntunin. Bakit po ngayon ay napakarami pong nagsasalita? Na parang akala mo ay ang Supreme Court pa ang nagkasala, ang nagkamali. Samantalang ito po, napakasimple po ng tuntunin, hindi kailanman sinunod. Even the 10th session day na sinasabi nila, 11th session day nung ilagay po nila sa order of business, sabi nila. They never included them in the order of business. Wala po. Nasa akin po yung kopya. Ano ba po ang pagkakamali? Mr. President, ipakita po natin yung last page ng impeachment complaint. Pakita po sa slide. Ayan po, Mr. President. Subscribed and verified before me. Sabi po ng Secretary General, tambahin kopya ko rin. Dili na technical ni dapita mahigala ang gihimo dili verification. Subscribe and verified before me on this blank day of February 2025. Wala pa pong date. Ito po ba ang verification, Mr. President? Hindi po. Ang verification po ay nakasaad po sa mismong tuntunin ng House of Representatives. Balikan po natin ang Section 3. Ano po ang sinasabi? Section 3, Paragraph 2. An impeachment complaint is verified by an affidavit that the complainant has read the complaint and that the allegations therein are true and correct of his personal knowledge or based on authentic records. At the very least, yun ang dapat na ilagay po.
Nakalagay po ba sa verification dito? Ng Secretary General ng House of Representatives? Wala. Ito po'y parang jurat lang sa isang affidavit. Sinasabi lamang po dito, kilalan niya yung nagsipirma sa isang dokumento. Okay, cut down. O sa kalainan, verification ang gikinahanglan, ha? Kay mo file kay impeachment complaint. Verified. Ang gihimo, jurat lang, mura lang kag nag-affidavit of loss nga magparuntaryo lang ka sa diha sa City Hall. Pwede naman ang affidavit of loss lang, ginagmay lang, nawadaan ka diha mga higalag. Sinsiyo, nawadaan ka giyawi, nawadaan ka kuwan, sa pahibong ilang affidavit of loss. Yan, panutaryuhan ni mo, alay, adto na sa City Hall. Pero kaning impeachment, dili na, jurat lang. Ako i-explain ang jurat, pero malangan tagmayo. Dili lahi na ha, ang verification, kining ilawa, mamao. Dili verification, mga higala nga klaro, nga naa sa form. Ang gihimo na jurat lang. Mura sa nawadaan kag notebook din niya nagpahimo kag affidavit of loss nagpa notaryo ka sa City Hall. Ano gi-point out ni Marcolita ato tiwasog paminaw dong. Sige, go. Ay naglalaman ng 32 pages. This is not the verification required under the rules of impeachment by the House of Representatives. Ang totoo po, kung balikan po natin ang Section 14, nandyan po sa slide. Isinulat na po sa tuntunin kung ano po ang dapat kopyahin nila para magkaroon ng tunay na verification. Hindi pa po nila kinopya. Mr. President, ito po yung contents ng verification na dapat sana yun ang nilagay nila sa complaint. We, sabi po rito, after being sworn in accordance with law, depose and state that we are the complainants in the above entitled complaint or resolution of impeachment, that we have caused the said complaint resolution to be prepared and have read the contents thereof, and that the allegations therein are true of our own knowledge and belief on the basis of our own reading and appreciation of documents and other records pertinent thereto. Kukopyahin na lang, Mr. President. Hindi pa nakopya. Po, ako'y grade 4. Yung teacher po namin, binigyan po kami ng isang short quiz. Sige, kuha na lang tanong. Kanang example dong mo, lockdown na lang tanong para di tamalangan dong. Pero kuha na ha, kopyahon na lang tanong form. Wala pagin magkopyahan nun, dali man. Yan ang verification man, ima mo panumpaan din ha, nga nakabasa yung ka. Nakabasa ka sa content. Kanto mga congressman doon tanawa, nagpirma may kanag, wiris-wiris lang. Murag ang uban nito, matod pa sa ubang bugal-bugal, mahigala, murag nipirma lang to, kigiinan nga nanay snacks. Nawiris-wiris na itong pirma sa uban. Sige, ato ikuha lang dong, move forward lang dong. Okay na? Padayon ta, sige. Malangan ta sa yan. Kana. Kabisado ko naman po sapagkat mahilig po ako sa social studies, Mr. President. Meron pong dalawang nangungopya sa akin. Yung isa nasa likod. Edisyon lang dong. Po, move forward lang. Para sa mga litigation lawyers. Kana. Practicing lawyers worth their salt. Wala ka lang certification of non-forum shopping, i-dismiss ka na Supreme Court. Correct ka dyan. Correct. Hindi subscribe yung complaint mo, dismiss ka kagad. Correct. Mahigpit po ngayon eh. Ito po, this is an impeachment complaint. You are removing the second highest official of government. Yun lamang pong verification. Sablay na po. Sablay yun. Ano pong nakalagay dito? Section 3, paragraph 3. An impeachment complaint required to be verified which contains a verification based on information and belief or upon knowledge or information and belief or lacks proper verification, katulad po nito ngayon, shall be treated as an unsigned impeachment complaint. So pwede pong tratuhin pala ngayon sapagkat wala pong verification. It may be treated as unsigned impeachment complaint. Paano ngayon? Pagkat magsasalita po ang napakarami. Fresh, wag kasabot Tito Soto ang puntuhan. Ayan yung argument si Marcolita, may gala. Aside sa decision Supreme Court,
kanang technical daan. Wa man eh. Dili man verification. Pwedeng itratar mga higala nga mere scrap of paper ni. Katong mga practicing lawyer makarelate ani. Ha? Mawita nang file ni mo mga higala ko bida Ginoo ko. Ayuhon gini mo na imong pag-file o petition o kanang pag-file mo labi pag mo-apilar ka, Jesus, pagka-strictos form pa lang daan. Ha? Di pwede og bisa ka ng certification of non-forum shopping. Ayuhon ni mo na. Kini wa ay bawa naman Marcolita nga practicing lawyer gyud. Kasabot man siya sa kwan. Og magkontrahan ni dito mahigalag. Muna wa ka barog niya ang uban niya kwan. Nakasagang gyud siya mahigalag, tabangan pero sagang gyud. Akong gi-evaluate si Marcolita ha, inig pangutana, tubag yun yata ng pangutana. Supalpal yung kunta. Kato yung sagyan na to si Risa, di mag-abogado si Risa ba, pero in fairness si Risa, isog ni Risa, sagili sa abogado, ni kamot, isa bahalang supalpal siya mahigala. Pag tinubagay na, kanagong okay man ang naase, gibasa siyang cellphone, kay total, anak masagin na. Doon namin mga staff, mga higala. Pero pag sinukli ay na, dito na. Pag sinukli ay na, samang Tito Soto ba, nga isa na, nag-robe na gud mo. Ito ba, San Francisco de Rodi, wasabot nga nag-robe na, eh. Ay, jurisdiction. Ha? Bida ka, aligre, mga kagilan. Sa ato padayon nun, ha? Kani ka, Marcolita pa lang, eh. Sa ato padayon dong. Sige, Kumbaga po sa nagluto ng sinaing. Kana, aligre na, eh. Pasensya na po kayo kung kinakailangan ako po'y gagawa ng pagkahalin tulad, ano. Ang impeachment complaint po ay parang sinaing na niluto ng House of Representatives. Hilaw po eh. Hilaw na hilaw. Hilaw ano po yan. yung hilaw sa Bicolano, Mr. President? Hilaw din po yata. Sa Bisaya, hilaw din po. Hilaw, oh. Sa Kapampangan, magadto, Mr. President. Sa Waray po, matagudtod. Matagudtod? Lagdos. Hilaw, pati hilawa. Sa Ilocano, marakusol. Sana po tama ang aking pagkaka-pronounce. Ang dami pong nagsasalita, Mr. President. Doon lang po sa House of Representatives, isa pong bagong pasok doon. Ngunit patagal na pong nagserbisyo sa ating bansa. Naging senadora, naging Secretary of Justice, naging chairman ng Human Rights Commission. Diliman eh. Alam po ba kung ano sinabi niya sa isang panayam? Ito po, nakuha ko. Harap-harapan na tayong niloloko. Kakaibang korte ito. Sana sa palengke na lang final ang impeachment case. At least doon, may nagtitinda ng totoo. Sana po, magtinda po siya ng matagudtod na kanin diyan sa Samar. Baka may bibili kaya. Pwede kaya siyang pumunta diyan sa Pampanga po para magbenta ng magadto na kanin. Kung may bibili, baka sakali. Pumunta kaya sa Panay para magbenta ng lagdos na kanin. Wala po siguro. Baka ngayon dagan dingding, hindi pa patusin. Huwag pong ganun. Ang dami na pong nagsipagsalita. Samantalang hindi po nila nakita. Ang dami, kayo po nagsimula ng mali. Hindi naman po sinasabi ng Korte Suprema na kailanman ay huwag kayong mag-impeach, huwag na kayong mag-file. Ayusin nyo lang po eh. Yun lamang po ang gustong mangyari dito. Ayusin nyo. You want to impeach the Vice President, do it in the right way. Hindi naman po tinignan ng merito eh. Ang sinasabi yung proseso, hindi po nyo sinunod eh. Sinasabi na nga, walang impeachment complaint bukod sa isa. Laban sa isang opisyal sa loob ng isang akalain mo namang 4 po kagad ang ipinay. Pagkatapos yung 4, i-consider mo na isa. Hindi naman po yata tama yun, Mr. President. Correct ka dyan. Mr. President, gusto ko pong
basahin isang parte ng official statement of the Integrated Bar of the Philippines Pine, IBP and the ni. Supreme Court's decision in Duterte versus House of Representatives, August 1, 2025. And I quote, "Disagreement with the court's reasoning is neither unwelcome nor unexpected. Dissent is not foreign to a democracy. It is essential to its survival. But to incite public repudiation of its authority, or even just to call for its outright defiance, erodes the very foundation of the legal order. Such actions disturb the equilibrium of powers and imperil the integrity of our democratic institutions, especially when appropriate legal remedies remain available within the framework of our constitutional system. If every adverse ruling becomes an invitation to disobey, the law ceases to be a constraint on power and becomes its casualty. The Constitution does not require agreement. It demands adherence." Ang sinasabi po ng mga ibang kasama natin, magpapile pa naman ng motion for reconsideration. Bakit hindi natin hintayin? As I said, Mr. President, Okay, freeze dong. if you Nindot kayo nga, kwan ha, speech si Marcolita, may gila, gi-quote sa niya ang Integrated Bar of the Philippines, nga iyang giingon may gila, "Disagreement with the court's reasoning is neither unwelcome nor unexpected. Dissent is not foreign to a democracy. It is essential to its survival. But to incite public repudiation of its authority or even just to call for its outright defiance erodes the very foundation of the legal order." Kuyaw ning pagkasultiha mahigala sa IBP nga gi-quote mahigala ni Marcolita, no, ato ning tagag-pagtagad mahigala, pero tiwason tala ni sa atong diskusyon mga sukinti paminaw.